Dugang mga obstructions sa kadalanan sa Mandaue City ang nasakpan atol sa gihimong validation kakanina kabahin sa pagpahawan sa mga sidewalks. Kahinumduman napupos na sa September 29 ang deadline sa 60-day period nga gihatag sa national government aron malimpyuhan ang kadalanan. Ang mga local government units panggraduhan sa ilang pagpatuman ng maong kamanduan gikan sa presidente sa DILG. Si Nico Sereno sa report. Sa final validation, subling gilibot sa composite team ang mga kadalanan sa Mandaue, mga national ug city roads. Gilangkuban ang grupo sa kadagkuan sa DILG, PNP, BFP, BJMP, ingon man city government. Sa Maidan G1 naabtan kini mga obstruction sa sidewalk. Sama sa mga estante, mga water machines, ingon man bongbong sa usa ka tindahan. May lamesa gyud nga gisakmit ang street clearing team. Sa una mo naging gig-comply ni atras na. Sa man nga mo required. Ato na lang tumano ng sa may SB Kabahog, bisan mga water containers sa usa ka refilling station nasita usab. Ingon man mga potted plants o mga tanom nga gi-decorate unta, gipahipos. Daghang motor ang gipapahawa ug lakip sa gisita ang usa ka sakyanan nga naka-parking lang sa dan. Gipasalig sa mga opisyalis nga bisan pa man kung nahuman na kining deadline nga gihatag sa DILG, magpadayon kini ilang pagsiguro nga hawan gyud ang mga sidewalks gikan sa nagkadaiya nga mga obstruction. Ang grado sa final validation iduso pa sa uluhang buhatan sa DILG, kini aron matino ang final rating sa LGU sa pagtuman sa kamanduan sa clearing sa mga sidewalks. Tanawon na nila dito kung nabay wa makapasar, dili maka-comply, na mga aspect nga dili na comply, then due process, show cause order, at least paminawon po doon sa mga reasons. Mga initial inspection to, so kumbaga kung naapatay makita nga mga obstruction, napatay mabuhat. No, but then again karon mo na gid siya final, and then we will be submitting the results to central office. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.